buntag sa ito ng mga ma'am sir. So karon nagdala kong pampers, gatas, biskwit ug uban pa. So karon mga ma'am sir, yan hiko sa akong lola. Kaya actually mga ma'am sir, every month yung kumanin sa akong lola no. Kaya para akong hatdan ug mga need niya. So kana ma'am sir, ug inyo nakikita mula sa duyan, mao na ang akong amahan. Sa katunang utana ma'am sir, nung anong wala na si papa sa among kiliran. Actually ma'am sir, dugay-dugay na gud sila nagbuwag sa akong mama ug papa. Halos mudagan na og 7 years. Ug sa katunang utana sa kuha ma'am sir, ug naminyo na ba daw akong papa og lain? Siyempre ma'am sir, oo, naminyo na akong papa lain. Nanay siya lain nga pamilya. Pero ako ma'am sir, isip usa ka anak, dili jud ko angay magdumot sa akong amahan. Kay dili ko kabaktas aning kalibutan ug wala ang akong amahan. Para lang sa akong opinion, isa kung sa'y nahitabo ni mama ug ni papa, dili jud ko angay magdumot ni papa. Kaya nga ma'am sir, actually, dili jud ko makalakaw, makakita aning kalibutan ug wala ang akong amahan. So karon ma'am sir, mao ni akong lula. Actually si lula, dili na ni siya kalakaw. Dili pod na pod makakita. So based lang jud kayo no sa kahit saan nga ako daw na nangandoy pa. Nga tagaan ko og grasya sa Ginoo. Dili jud ako pasagdan ang akong apuhan. Kaya actually ma'am sir, usa pod ni sila nga naghatag sa akong kinabuhi aning kalibutan. Mo na ako ma'am sir, palad jud kayo kung nagtagaan ko sa Ginoo grasya nga buhi pa akong lula. Mo nang busa akong tambag sa inyo ano. Paggaon kinato nga atong apuhan mintras buhi pa sila. Salamat. Bebe ini. Pasal niya ako. Kuam. Una. Raway pagpalin niya. Bebe ini. Kumusta to sila dito? Nene. Okay ra. O na kay pampers. Nanay mo pampers. Napa kay pampers bilit? Napa? Oh. Tulo. O kani pang isa ni kabuan nimo ha kay para sunod buwan mo balik na pugko. Dahil imong gatas diri law. Ha? Ipatimpla lang ni imong papa. Kani. Oh, gatas na. Kani kang kuan ni. Salamat. O napa imong mga biskwit o. Para makasimak-simak ka. Karon pa ka rin. Karon pa. Oh. Nagkuhan naman lagi mong buhok. Itom naman lagi. An? Imong buhok. Tina. Oh, manin mo sa. Di, ni ito man. Wala naman ni puti. Gitinaan ka? Wala man. Wala ka gitinaan? Wala man. Ganun ni ito man eh. Magic ni. Magic ni mo. Right. Wala man ako magbuang kay. Ano mo magbuwanta din niya. Tina din niya. Di nagtina. Pakin sa may nagtinaan ni buhok ni Lola pa? Aw. Ito na, nilagay mo ba yun? 90 years old na rin si Lola mga ma'am sir, pero di wala pagyapong bitaw siya ka na bitong tinatawag nga ulilyanin ba? Makailag yapon akong Lola no? Nagkaon na ka na, niunto na ka? Ako man na. Gusto nga imong sudan? Isda. Maayo. Naman na. Diri rin ako ni butang imong pampers ha. Kani kay kung isa ka buwan ni mo. Mayo kay nabinlan ko yung pampers. Stop me. O, karon mga ma'am sir no? Ako lang sa ipas para si Lola.